Hi guys, maing hapon. Nasan temer si Dani guys. Hello guys. Nakuban sila ni Mimi. Nas Mimi kay ito. Nakuban LG pagkuha siyang mama. Suroy-suroy guys. Baktas-baktas kapunin. Lagi. Ihatod na po si Mimi. Painat sa ugat. Kay Japundo lang ta. Dako na tong tiyan, tong bilbil. Kumig nang ka Dani guys. Gulay daw siya. Naman ito sa balay niya kay tibak na itong isa. Itong isa wala to na ako pakunin dito kaya tistingan itong hinog. Lami ang gutog. Kuan kaya murag permirot nito nga bunga niya dito. Dagan sa dila manak rin. Oo. Kaya Dani yung tanong niya po ni Dani. Na dito sa imo mama, gipang tibak ng Ano lokton man yun. Lami Dani kay butayon. Ito kami bunga avocado di. ting avocado naman po din. Ang bunga avocado guys. Kana dia unsa na dia gani? Sa Gloria? Ster. Sister. Murag na nagpuyo diha. Ay murag lagi na nagbantay diha. Am di sister karon. Murag patay naman siguro. Wala na may uli-uli dali. Kani gani ko. Hinog galing niyo. Lukton man ite. Nani hinog gani. Lami na bagay niya hinog. Hinog ko? Hinog na. Hinog guys. Hindi ka kabarog hinog. Hinog lagi. Asa na na hinog mo? Dahil karayan tarog ipo. Siya kaya napisat man. Hala. Lami kaya na siya tina. Guys. May nangka guys o hinog. Diri mi sa Makabukog ra ba ni? kuha din mig nangka gyapon. Kaalan ba ni tinanam dani? Asa ni dani? Kaon ta nani? Oh dia. Ito karon na. Tuntek. Kaon ta ninyo guys. Mungkin nila may eskindiyon kay Dokton. Hapon na kami, hapon ko ay datong nadaw dito. Nagkaan dito dani. Uy kasayang. Agak. Ito lang angging po do. Kaya lami po kailang kuan. Libre snack guys. Hot toy. Oh dia kaon po ka. Nara. Nara. Kani mo lami gulayon te butayon oh. Ito isa ang guko ito. Asa? Mura ni siya gumarang. Dali ra gatol. Hala. Nakaampas dito. Andre. Marang doy. Ay marang nangka di ay. Kaya. Kaya. Kaon ta guys. Taga na kasi Ako man isa, pero Tagalog mo niya otro. ako yung yatagaran. Oh, hapit ang bayong. Kaon doy. Dahil tute. Mana may kuhag nangka guys. Kapat ni Doy. Why ni lubi dito? Ay, dagan lubi pero puluan ra lagi. Bago man gaypuan, way lahing. Sakto na mga July. Malahingan na na. May puan na po July. Pampista kalisayan. Log ning himtanan nan.
Kalanon guys. Tangke bunga marang. Kuman sa nangka marang na pod. Uli na sila guys. Wala na guys. Si Alan na magatod kay magkapakapaw niya si Rilona magatod. Hmm. Og update sa tangkal ni Doydoy guys, humana. Hilig man gud ni si Doydoy magbuhi og kuan. Tari ay. Bitaw. Iyara ning kuan guys kay mga badji man ni. Iya sa na tangkal. Nanada ni sulod guys. Oh. Murag tulo. Baylo ato na ini. Nay duha. Nay isa. Unsay baylo ang Kanang duha diha kay daghan man sila. luag din ang isa. Bag na isa. Di ako na kuan ng May lang din ni magtulo imong ibutang. ako ra man kay hunog na ano bubo. Lagi. Apa din na naman ang atop guys. Saman gunita ka. Alaki din na doy. Laki? Ya ben ako badsi pa ko naman di ay. Ay, halang-halang naman ni doy. Halang-halang ka. Mahalang-halang naman ni guys. Halang-halang na di ay, mahalang-halang. Ano yung kalaki na ni guys. Ato ning ipantipok itong halingan. Am na ang yata si Murulo ka ng itom. Sama na. Paldo. Paldo si boss. Paldo si boss, boss. Kailangan pa ni Sa una guys, dagan kina siya binuhi. Nagyan man sa di maayong hangin. Nagyan sa di maayong hangin. Mutong naubos agad. Agad-agad yun. Kurot yun to siya. Oh, hindi ay. Wala, murag nahulog na ko na ng bangag. Ako ning panghalingan guys. Lang, kuasa silig ito lang de. Ano dito? Sa likod. Sa ulan na sad. Bundak na ni ulan. Ano ba? Sa likod. Umana man si Doy Dani guys. Ato na ning hikuson. Ato ang labay. Buwan na nila nga pag-ipo sa kung tama. Diya cellphone pagkalibang lang ah. Ding dong. Bel aguray. Ano ang patanay? Nasaan ba haw? Hello, murag gamay na ko ah. Naglungag ko ngayon sa udto guys. Na. Kami rin yung nakuha ito. Wala mas buhitin niya nagkaon. Doy-doy sad, wala nagkaon. Lugar wow na akong itinalin daghan na. Wala lagi.
Manato nagselhi guys. Deng, ulam sa lighter tatay, deng. Ungkay. Ungkay. Namawag na sa doy guys. Ito ng halingan. Nay, dili, ni kabasa, nay. Ang, Ano, ipatong lang din ako. dili, ni mabasa. Ay, ate, yabo. Siguro na lang sulod. Kaya buslot siguro ng taklob. Ay, nakaon na nito eh. Tumili ko. Sunod ko sa iro, binyag na ko makaon. Durante. Nay. Nay. Oh. Ito ba? Which two number can make up into 8, di ba? 1, 2. Ha? Which unsa daw nga number ang maka-make up like makakuan sa 8. Oh. Isa nga ng Pedro ani. Ay, wait po. Ay, wait po lang, wait. Panaguan guys. Pagtutol na kadahapon ng ulan. Mo ang kuner niya ang ugan. Bravo. Kaulan nun guys. Ay. Hmm. Ah. Ito nito. Guys, nahinatag na ti Juby nga kamong guys sa ato ning laruson. Kaya ato ning bus o yun. Pasuy na, Nay. Yes. Favorite ko naman na. Magdinasoy ka guys. Pilasan ko. Takot tanlad ka. Pilasan ko. Pilasan ka. Napilasan ka. Pagpahimasa na yun. Masa ko kami. Pagpahimasa na lang ito na ko. Man ka panahod. Manahod ka sa galon nga way sulod guys. Na may way sulod ang galon sa bangira. Ito ning basto yun.
Aron may sabaw. Iningal ako mamalot na eh. Kapay bahaw. Kakatos yan ay. Maghimasa lagi kaya itong pulbusan na yun. Mamo ka naligo ganina buntagod. Ulit ko naligo. Wala ka naligo ganina da. Wala. Pagi ka nang himasa ganina da. Siguro yung lamo. Ano na diha. Wala ka nakabantay guys. Hindi siya himasa. So madugay man kay siya nagmata. Pagkuha ito ka. Ay, tara. Wala ka nakabantay nga siya naghimasa. Di ay. Pilasan daw siya. Iris ako. Ayaw na ibutang dito sa CR ang imong sininang hinubuan. Di na ibutang sa bakat to. Wala pa ko naman naglaba. Naglaba ko ganina guys. Pero wala pa ko naman. Akong giunang katurang mga hinumulan daw. May bedsheet na duha ka buok. O tual ay kortina po duha. Dito na ibutang sa planggana ka nga akong hinumulan ka. Ay, kusuhon na na niya. Ugma. Lani ay. Mula kaya kung kuan ganina pinky lagod kung ano na ako ng tiwas. Ano mo? Nay, nag-iti. Tapos yung kanihan ay. Iti. Nagliti. Oh. Kusog kay ganiya sila. Kuan ang sila. Ito sila. Sila sa minlay kay. Kuan ito nagkilat. Na. Kuan. Nanay nakilat po for. Naglugong. Liti man to ah. Sino naman ka nagliti ni? Ari alam na liti. Ganito. Uy, sige na. Kulusin na. Panghimasa sa. Nani. O magkaligo ka. Aligo ko nay. Nay. Magkaligo mi. Kanasino na. Huwag ka naligo ganina. Ligo na ko nay. Ito rali na pagbasa-basa din isa. And then, Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, raise me close to you. I want to please you, Jesus, and everything I do. And Father, the Son, the Holy Spirit. Go. Maayaw. Pilit last night. Ayaw ko yung Father, Son, the Holy Spirit. Ato ko anong kuan guys. Kung mabukog niya. Father, May panay bukog ang kamunggay na yun. please me. Let me Pero magunay. Duwara lang. Kaya hanggang bahaw lang oh. Ada pas magluad. Ito bahaw. Ito gabi iyo. Nara paglungas kahoy lang. Nara, sorry. Das kahoy paglungas lang. No, it's not true. Nay, puno na. Dala din eh. Kasukas ka. Last na gini siya ba? Sige lang. Hello. Tapos may mahugas din ko sunod mo. Pagkaligo ko. With a morning star, with a morning night. Paklutin nilang. Where are you going now? Because I'm true to you. Mara, pagkaon na, gusto na kay ko. Busog na siya guys. Kaya paabot niya kitang kuan. Kaon mo lang siya. Yes, for chicken ang saran. Wait, for chicken. Ano siya bahaw.
Hindi nag-isabay asa gikan ni siya ba? Ma-brain out gid ay tinuod gid mabuang gid na sa mong brain. Basta brand out. Ha? Basta brand out. Ha? Yung brain ko brain out. Brain out? Brain! Utok! Pautok! Bungol mo ganun na brain out. Kiri Ay, tora di ay. Good. Solve. Dugay ko kaya nag-solve sa una ba? pag-graduate sa grade 10. Pa-bright sa utok. Mga blanco nga utok. Ha? Isa lang. Unsa nga year? Kabalo lang. What if mag-go siya ni Mama Find the Minay? make his treadmill discipline of Huwag mom. ni Mami at Q. Hoy, Rat! Nay, siya pa diha. Na? Ani Nay? Butang yung ito sa mat. Advice rin ang latita. Ay, na lang. Ma'am, gipalo! Binati ka, ma'am! Ay, sige, uguyak siya po sa gila na lagi. Ay, labay on. Make his Pero po kapalo ko. Kuha na siya na yung PTBE na siya, stibit na siya sa una, tigtahi. Yahoy ko sila sa una kay. Kuha na karong wala ang stibit. Sige na, anak. Natampuhan mo sa puro badlungon. Badlungon guys. Badlungon mo pero. Watong kuan sa hater ba kay balik ito pagbutang mo ikilo. Apit. Go din eh. Ito tasong gagmaya ng kuan yung wire. Apit Iluas. as. Susuk-suk ko. Anan! Nako! Matolo diya na pagawas. nan Naganyan yun mo, na iba sa exam. Kakawanan kayo, Nay. Jesus. Ay. Ang nagkukuha na mo. Una, 5. Una, 6. Una, 8, 7. Ay, 8, 9. Maringgit. Ako, anay, nakukuha. Apit ila sa 9. Sure ba? Lagi, wala nakatingin kisang mo dami. Bagsak, cross bagsak. Sa kagit pwede man kagpaminaw. Ano man ko? Nanganong 9 naman mo kuha. Ay, dili, 9. 99. 99 kagit karon. Di ba si teacher Dili ko pa kadalod lagi ko. Paghaling lang. Ay, namirin ko. Ay pagkuan may kinakukas-ukas kami. Maringgit. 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 Nanay, isbog na yung mister mo ka nakita. Ka nakita. Si ate ulaksan. Pang marag kasal niya. Pagili sa dito ka. Ano ko sa nina? How are you? Ito kasi masininaani kapag wala ito nakatulog. Pila pa upma na. Sige na, sige na. Piso rabag yung balo ng ma. Real life. Ako paguna sa ulo guys. Ako nang giadobo. Maluto na guys. Ang kamonggay. Ano ulo sa manok. May bahaw. Tagmanok dali. Mura na kuno siya manok. Naghukas si Doy guys. Manok, Naghukas. Di na ito na videos Doy guys. Kaya naghukas-hukas. Panihapon na to guys. Yuk.